si Marang Helen eh. Hi, manungbuntag sa tanan. Adlawng Martes pizza, Martes di ay. Pizza 12, adlaw Independence Day. Insat magahigagaw katong son. Sa igagaw gyapon nga dinha sa Isidro, idang manang si Gina Bernaldez Bolo. Magpista man din sa dito og senior San Antonio de Padua, ilang Santos. Dam tos nura ni ingon nga ato likod adto. Magkapisa ko kay bato ko sa Isidro. Sa Isidro ko mo adto kay wa pud sakad masakad. Pud ko gatud na ilang bay. Haran dinggan kay sa una namatay isang pagkamatay isang bana, wa man gihayas ilang bay dito naman na si Carinderias kilid sa mansion. Namatay isang bana ningadto ko pero dito gihayas gumis isang bana wa uli sa ilang bay mo nang mapadto ko katamak og kaptaon. Bay na nila. Hi Kia, morning. Matanas Kia. Kaya naman siya dahil sa bahay karon. Tapos in the Herlin, good morning. Morning utana, morning tagbay. Ingon og ngano wa paning pujo. Naman na si Jay kuan YouTube pod. Wa paning pujo kay wa palagi ni mahaman na kita man siguro mo. Kapi na kyan. Kapi sa ako kay patol ko sa Isidro. Mato ko sa Isidro. Bantak yang. Ha? Kuanday na. Ilang Santos dito, San Antonio de Padua. Nun sa Rasmiri. Sa trabaho to sa Rasmiri nga ato kuno mig ila gaga. Ini ka 13 Tracy kay na kuno ipaniod to si Vice Mayor sa ila kay nagkuan pod nagpahinungod pod sa Santos nga San Antonio de Padua sa Cortes man ng San Antonio de Padua sa sawang Cortes na sila Santos siguro San Antonio de Padua pero mo na pista sa uptown mo nang aton on just uptown. Tag hugas, tag serve. Di ko mamistahay ha, tigra ko. Bang kakyang? Iskiya dia. Kita laman taon ja. Ang sa forma atong ilang bahay sa uptown. Ubang Carlin? Nagabaw. Sa kaso na mo, pumahaw. Ay, gracias. Ito nagos kape. Kuanday, kamusta mong tanan? Kita alaman ta. Good morning, Ma'am Yuning. Puspuro, pasigyan ang pikas una. Idoon pag... Idoon, pasigyan. Opo, Violet. Kamusta naman mo diha? O de, baby precious. Ulit na dari, kadas Kia, mabanteng precious. Kaduyan-duyan. Morning, Kia. Kia. Huy. Maway pagmata. Good morning sa tanan. Sara Laila Amid. Good morning. Last ng video tong naglaba mi Kia dito sa buho sa Balilihan ay nang utana ngano kuno niabot ko sa Balilihan katugong labahan na namang gilaban dito sa buho boundary magutos Balilihan aw Balilihan na lagi tun sa kaning gipoy anhirlen kay kuan man ni boundary naman ni Purilya og Balilihan maong dato mi sapa kay hantud karon dari wag hapoy tubig.
Mingaw ko sa Alicia nga bisan og kanang arang inita dito wa jud mawag among tubig na di panahon nga bisag hinahinay na di magtuo sa kuan makasawod jud ta dari wa gad jud jamoy nakasawod danay na maligdad aris na ay tubig aris kilid do restly 5 container kana na pagkus Manila sa una upaw nga mamalit pag ngani huwag na po binarig na malit sa midari ng tubig unang sundad daw wala ko yamar to sa igaga mo arangkada na pag-uli ko Galicia ay ang natanong na tunan sa naturon ibang kakyang hindi ka mabahal siya ibang makaka tiwas tag ug disnura mo yamar ang pagmuli po ko sa pagkabunis mula palaba di rin Sabado mura ko hanggang kung dito sukuan 25 pa matulong ko sa kurente kasi kung aluni siguro kay mura ba ni Ijan say mo sa to say may ingin og naaral ko sa Alicia may garis bahin ta mazul magnakudani kay nagsatin sa deura mana jamu yang maglain wala na lamang po masayad lain nagdarga na sa Manila tas na po nagpalaba budagan po nagdo kasi man asa magpalaba mo nang arabong daghano tawag lang itong mga bata ano pa ka na tawag dyan kaya pa man nga makod nagdangag naman maho na mo kay bulak ka na ko di makakamuban kyang para di nagsida nilang inahalad ko nay trabaho dahil. Kita rabi. Kamu rana na iban-iban. Yung mga to kung bulak ako bunsip, yung bilin ka na sa kalay. Kung nagbilin, ako na bilin. Kung na nalita. Halit siya nga magabanibang ka to kung bunsip yun. Mag-atong kung bunsip yun, nagkabansing ko. Bakit ko na daan eh, sige na kung sinisip. Ha? Yung sinisip ko ano? Yung bawas. Ba, basig na ini mo gapon ang nadenggan nga kuan, maapil bata, maapil bako. Yeah. Ini mo to kuan nga magpa-swimming kuno snura. Mga bata, magpa-swimming pool kuno mga bata. Banan kadi kiya balag sila na. Kamura. Pa makuro ba tong mga kuang maldo? Daghan pong bata dito kaadto. Sabi ko na be. Kailangan ko cellphone ni mo ito. Maalagi. Saan ba yung papa? Yan, cellphone. Hindi. Wala kaya upload sa imong video, Erlyn? Ma'am Siri, alright. Good morning, di-ay. Kuha na ron. June. Hala, happy na birthday ng tatay. Kapatala din. Tampo. Happy ng birthday kaya sa mga kakyang. Swimming tatos karawa, kyang. Sana, sila sa isa na eh. Nana, maganda naman yun. Ito nabot sila gapon Martis. Lagi. Tara, puso gasi siya. Nag-post mo doon sa adlaw to tubigon sila. Ay, Joshua. Ito, yung balik niyang sabon. Ilas nag-negosyo. Isa-isa na laman tanig pang negosyo. Ikaw kayang nuri kag suman kayang. Wala bito dani o Galicia pa pwede na dyan sa isuroy kay atong lugar dani kita ka kuan hinog na sirog ng kadid to saling upaw amping mong tanan tibaw kalibutan kita alam ta sunod ng lakang padong mo si kaso na ko kay mo ato na ko sa Isidro way mo ban kaya di ka ban labon sa una hingudugon para na mamong budoy sa una hingudugon na kung kadag ka na di rin mo mangudug a few moments later. Good
tayo kabang diesel. Pipila ka din. Litson. Pero sa nito ate. Kaya besi terus mana? Sina yang pertama. Kota sare dah. Si Kuta. Ay kota. Po, dos meron ano. Okay. Yan. Naglang Litson. Ang biya nila, ato likod. Pero sige, dumat mo lang. Kuan. Ay, dala na yan. Pwede ba? Nang. Ato na 1,000? Kamu rana na? Punta na lagi eh, nagto ka na. Ni tang siguro na itong na. Abo mo na, kung saan Do, kamangin sa lubin. Pila kilo na peng? Do, kamangin sa lubin. 40 kilos. Napay simod, huy. Magsimod. Nabali na ito Litson, pre. Nabali, na. Do, kamangin sa ano? Talagang ko na. Basta, mana mo basta. Dari ni, kamu. Happy birthday. Sundri ko na. Kamu na. Sundri, ato ibu kan balik na. Ada baik. Ano ka daw? Sa LTO, Ariel, o Michael. Ano ka daw? Gamay Nixon. Ano ka silupin? Adyaw ko no. Sakay, silupin, sakay. Wala, lala. Dino. Sige. Ano ba nagaling isa ka? Di. Di, ba doon na ng karton, Ben? Nakuha ko ng karton. Oh, guyon ra. Kanina isa. Dino. Bisa. Wai, kutsilyo, be, kutsilyo. Kutsilyo, be. Bye ba? Garabi lagi deh, buyag lagi tulak. Dali na mo, sabat na mo. Uy, mag-pray na. Pero nagilis na kuno ko sila. Di sila murag lagi binig balik kurunti lagi. May kulit alis ya? Nagpapataro dia. Dito murag na dito balik kurunti. Vlog eh. Hello guys. Nagilis naman ko sila yan. Kuan na Tusa ka. Vlog ko. Mga agaw. Lah. Ako na. Tara. Oh, wala. Mana? Ikaw. Dari bang. Nah, ono bang. Kuya naman ito kuan. Lalang. Puro ni mga kuan, pamilyang Maldo. Maldo tanan. Babuhay ta. Yun yung na sa Vegas King for 14,000. Kanita na. Si Vegas King po, sila kuan. Muna pa ni Ida. Muna pa ni Ida. See my life.